Basak Barangay Captain Isabelito Darnaria mipahinumdum sa mga Homeowners Association sa nagkalain-laing subdivision sa ilang barangay sa pagsiguro nga regular ang maintenance sa ilang mga lagoon. Nabantayan sa Committee on Solid Waste Management sa Barangay Basak nga sagad sa mga lagoon sa mga subdivisions. Daw napasagdan lang ug nahimo ng breeding ground sa mga lamok. Sa gipahigayong misting sa usa ka subdivision sa Sitio Pakpakan sa miaging semana, nabantayan ang lagoon nga hugaw na kaayo ug nanubo na ang daghang sagbot. Ang Barangay Basak pabiling nag-una sa labing daghang kaso sa dengue sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani miabot na sa dulan 40 ka mga kaso sa dengue ning buwan lang sa Pebrero. Ang Barangay Basak adunay 34 ka mga subdivisions. Siguro dili sa mahimong problema og ang subdivision ilaha pa na siya katimanon. So ang subdivision dapat sila may responsibilidad ng trabaho.